Tungod sa ipatuman nga 3-term school calendar sa Department of Education sa mga pampublikong eskwelahan sa nasud sugod karong Hunyo 8 alang sa school year 2026-2027, mahatagan na og taas nga oras sa pagtuon ang mga learners aron masabtan nila ang matag lesson nga itudlo. Malikayan sab ang pagkatanggong sa klase tungod sa mga kalamidad ug ubang disruptions. Ilawom sa bagong sistema, dili na mabalda ang oras sa klase kung dunay mga aktibidad sama sa Nutrition Month, buwan ng wika ug United Nations kay ipahigayon na kini iniguman na sa class hours. Dili sab compulsory nga himuon gyud kini nga mga aktibidad. Dili na magusto karon nga ma-hasol pagmaayo katong adlaw para sa pagkat-on sa tuwa mga kabataan. In fact, ang isa sa mga bago ani kung naay mga activities, himuon ang activities outside of the class hours. Di na magustong ilabtan siya. Palya ng buwan ng wika, nutrition, pwede na lang galing na siyang itudlo direkta basta part sa curriculum. Pero kung gusto gid nila nga mag-activity niya na himuon nilang activity outside of the class hours. Gilauman nga makibhangan na sab ang workload sa mga teacher tungod sa pagtanggal sa usa ka grading cycle ug makagahin na sila og oras alang sa ilang professional development ug makapahuway sab sila base sa 3-term school calendar tungaw ng school year sa tulo ka academic terms nga dunay taas nga panahon alang sa pagtudlo ug enrichment activities. Sa 3-term school calendar sa DepEd, Hunyo 8 hangtod Setyembre 15 ning tuiga ang first term. Setyembre 16 hangtod Disyembre 18, 2026 ang second term ug Enero 4 hangtod Abril 8, 2027 ang ikatulo ug ulahing term. 201 ka adlaw ang igahin sa mga learners alang sa pagtuon sulod sa tulo ka term. Sumala sa DepEd Region 11, dili makaapekto sa instructional time ang pagtudlo sa kabataan ang ipatuman nga 3-term school calendar. Dili makawang ang panahon sa pagkat-on nila. Bawal na sab ang mga learners nga mogamit og cellphone sulod sa classroom panahon nga magklase aron maprotektahan ang teaching learning process. Gipagawas ang kamanduan sa DepEd nitong Marso 24 ning tuiga. When we say sulod sa classroom, sulod sa higayon nga pagdagan ang teaching learning process katong gitawag nato nga instructional block. And natay administrative sanctions and penalties for using portable electronic devices during instructional hours. Sa karon, naay option ang mga private school kung i-adapt nila ang 3-term school calendar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.